O para sa atong buwelta! Mga komentaryo nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buwelta ni Art. Di pa dito buwelta tong interview ganina? Di pa dito mao? Kuhit pa to, Ah, Paps. kuhit pa dito. Tanawa, ni samot na nun, nidaghan na po ng puti si mong bangas nun. Ay. Ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove Awardee! Ayun na kayo na-emphasize. Uy, Luod. Adi na ito, balik-balik na. Oh, The Lord, 3-time Lord. Sila KBP nagbalik-balik ka na, Golden mga- Dove Awardee! Mr. Art Bondoc Junior. Kahiya, oy! Basta mga junior. Kahiya, oy! Good morning sa mga junior. O ang tanang mga hinungdan sa mga junior, ang mga senior, labi ng among senior. Good morning diya sa akong amaan nga si Arturo Bonhoc Senior, kagawa diya sa Dakbayan sa Davao. Mayman mo diya sa Davao, Papa Art, Lolo Pogi. Kay di yun undang ang inyuhang mga lalimang ka, Guybird. Ana si Ermats ba? Yung kapitana. Kanang wala na yung mga ayuda diya na. Alagid ma. Kung saman, padalan ta kag usa ka sa akong bugas diya. Di na para ako umak kanang uyaw-yaw, di na para ako. Good morning sa tanang gipamingaw sa ilang mga junior sa Manika Anita. Kapitan Anita Bonhoc. Gimingaw na lang sa siyang junior. Og lamaw na itong tanang katong gimingaw yun sa mga naay junior. Huy! Mga kagahi, kabalo man mo ani kay inyo man ning buwelta. Inyo man ning buwelta mga kagahi. Buwelta rin sa mga taga anon o mga subay sa kagahi bay. Katawan grabe ang pagpakasaba. Batok sa City Hall nga mga puryagaba nga tigpamaba. Kaya ang ilang tinubagan labot sa ayuda, sos por santo dolor, galama-lama, makagaba. Only katong programa kaniyadto nga CSWD o CIO por Diyos por santo nga ay, murag dahong laya. Bisag unsa na rin ang gawa sa ila taon nga mga ba. Panawagan na mo ka Mayor Oscar Moreno. Ang imong dinadaan makita sa tigpamaba mo. Kapataka lang o pangyawit, aron lang mo depensa kanimo. Bahalag mamakat, basta di lang mauwawan ang ilang amo. Tiyaw mo na, na kung tanawon paagi pa sa profile pic sa FB. Kini matawa na di daw ang ayuda suma sa CIO o CSWD. Kaya may kaya man daw ang ilang mga panagway. Nya murag di daw ni ang tabangan ni mga kalay. Ang isyu sa ayuda sa nagkalisod. Nganong misanong man sa pagpanglimod. Mayor Moreno, sige daw mo hatag og ayuda tinuod. Tinuod? Nga sa among mga na-interview, gikan diya sa Puerto Padong Puntod. Hantod dito sa mga bukid. Niyagi si Manapa. Wa man gani nimo gi tulod. Daghan kayo mo grason nganong ayuda wa pagyapon. Katawhan ka boss, wa na'y gikaon, sukad pamahaw, padong, panihapon. Hindi nyo ka na masabtan kay kamo mga swildado niya naka-aircon. Mao sa katawhan kamo ilang pagatulisokon. Kung iniana diya inyong estilo, wa kamo'y pulos sa inyong pagpanerbisyo. Kundi ninyo mabati ang kapit o sayanong mga tao. Paminaw, may pagmang-resign mo sa panggobyerno. Kanus karon na ang time. Ay, mosunod sila yun ang tugpag-iahak.